Mayang gabi sa tanang mga kahigalaan ug kaigsuuna nato dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa mga kaigsuunan nga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanang mga nagasunod sa atong buluhaton Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa nagalain-laing dapit sa tibuok kalibutan. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pag-ampo apan sa dili pa tuguti nga makapamalandong kita sa pulong sa Ginoo sa hamubo nga pamaagi. If you have your Bibles with you, please turn with me to Numbers chapter 23 verse 19. Numbers chapter 23 verse 19, and this is what the word of God says. Ang Dios dili tawo, busa dili siya mamakak. Dili siya anak sa tawo, busa dili mausab ang iyang hunahuna. Bisan unsay iyang isaad buhaton gayud niya, musulti siya og nahimo kini. May the Lord bless the short meditation of His word tonight. Nindot kaayong paminawon ang mga pulong sa atong bersikulo, gumikan kay muogyod ni ang kamatuoran mahitungod sa Dios. Nga ang Dios dili tawo, busa dili siya mamakak. Amen. Dili siya anak sa tawo, busa dili mausab ang iyang hunahuna. Bisan unsay iyang isaad buhaton gayud niya. We say amen to that once again. Musulti siya og nahimo kini. Apan mga kaigsunan katingalahan, gumikan kay ang nagsulti niini nga passage usa ka propeta nga mini. Dili tinuod nga propeta nga si Balaam. But of course, nahasulat kini sa Biblia aron ipakita kanato nga ang tawo nga labihan kaayo kadautan sama kang Balaam makasulti day gihapon og nindot nga mga pulong mahitungod sa Dios. Pero bisan pa og insakto ang iyang giistorya apan ang iyang kasing-kasing mga kaigsuunan, usa ka kasing-kasing nga nagpabilin nga gahi. So pwede di ay nga ang usa ka makasasala makaistorya og nindot nga pulong pero ang kasing-kasing nagpabilin nga gahi. Mao nga mga kaigsuunan, pamalandungan gayud nato kini. Daghan kaayong mga tawo nga aktibo kaayo sa simbahan, perti kaayo mo bayaw sa ngalan sa Ginoo atubangan sa daghang tawo, pero ang iyang kasing-kasing wala na bag-o, nagpabilin gihapon nga gahi. Sa normal nga dagan sa kinabuhi mga kaigsuunan, ang tawo nga dunay integridad, ligdong kaayo ang iyang paminsar. Kung i-question nato ang iyang kinaiya ug ang iyang mga gipang istorya atong dudahan, murag mainsulto kanang tawhana. Ilabi na kung kanang tawhana maampingon gayud kaayo sa iyang integridad mga kaigsuunan. Labi na kung seryoso gayud siya sa iyang gipamulong, unya dudahan siya, mainsulto gyud kanang tawhana. Bisan pag ikaw higala sincero ka sa imong gipamulong, pero dudahan ang imong gisulti nga murag na makaka, masuko ka, mainsulto ka. Ug kanang mga tawo nga consistent gayud ang ilang testimony, labi na kung tiguwang na, unya kasaligan gayud kaayo, napamatud-an na, dili man nato dudahan kanang mga matang sa tawo mga kaigsunan. Careful ta, mataha gyud ta nga mo question, gumikan kay proven naman ang ilang character. So dili nato batasan nga atong dudahan ang mga tawo nga kasaligan. Apan kung unsa nga atong ikataha sa ubang tawo, kung unsa nga atong ikaulaw nga buhaton sa tawo, nga atong i-question ang karakter sa usa ka tawo, ilabi na kung ang iyang track record maayuhon gayud kaayo siya, ligdong siya, unya ato siyang dudahan, muratag maulaw, muratag magpanaha mga kaigsunan, ang atong ikaulaw nga pagabuhaton sa mga tawo, atong kanunay nga gibuhat sa Dios. Daghan kayong mga tawo nga gaduda gayud sa mga saad sa Dios. Bisag kita guilty kita niini mga kaigsunan, bisan pagkristohano na kita. Ang atong ikataha nga buhaton sa uban, kanunay natong ginabuhat sa Dios. Kanunay nato siyang gidudahan. Kinsa ba sa ato dinhi ang makaingon gayud nga bisag kanusa wala gyud nato dudahi ang atong buhi nga Dios. Kining gitawag nga unbelief mga kaigsuunan, kining dili ta makatuo sa saad sa Ginoo. Ilabi na kung gipalibutan kita sa problema,
kining pagduda sa atong kasing-kasing mura kinig cancer, mura kinig virus nga kinahanglan gayod nga patyon kanunay sa antibiotic sa gahom sa balaang espiritu sa pulong sa Ginoo i-rebuke kanunay mga kaigsuonan. Kung mutan-aw kita sa mga tawo sa atong palibot, makaingon ka gyud ta nga dunay 100% nga nagtuo sa Dios, taking God kung unsa ang gisulti sa Ginoo, tuuhan og saligan gayod, or sama sa gikaingon ko na majority of the people in the world kung dili man tanan nagduda gayod sa Ginoo. For example, ang mga tawo nga nagkinabuhi sa kasalanan, ang mga tawo nga wala pa sa Ginoo, nagpabilin siya sa iyang sala, nagkinabuhi siya nga walay pag-ampo, nagkinabuhi siya nga walay pagpasalamat sa Ginoo, wala siya ipakabana sa matang sa iyang kalag atubangan sa Dios, nagkinabuhi siya sa kasalanan ug wala siya ipakabana sa iyang kalag. Wala gayud siya mabalaka kung asa kapunta ang iyang kalag pagkahuman siyang mamatay. O di pod siya mahadlok sa impyerno, kung mahadlok man iya kanang papason sa iyang hunahuna dayon, wala siya'y tinguha nga mahimong balaan. Nakarealize ba ka ng tawhana nga ang Dios naghulga nga muhukom sa kasalanan, muhukom sa sala? Yes. Nakahibalo gayud ka ng tawhana. Nakarealize kaha ng tawhana nga ang Ginoo nagsaad nga iyang itambog ang mga makasasala sa impyerno? Oh yes. Nagtuo gayud kita mga kaigsunan nga aware ka ng tawhana. Pero wala siya kahadlok sa Dios. Nadungga na niya ang mga pagwali mahitungod sa paghukom sa Dios. Basin gani og nabasahan na niya kini sa Biblia. So ngano man nga wala man siya'y kahadlok mga kaigsunan. Ngano man nga dili niya tinguhaon nga makaiskapar, makaikyas gikan sa pagantos sa impyerno. Kay sa tinuod lang mga kaigsuunan, gaduda siya sa Dios. Dili siya katuo nga mabuhat na sa Dios. Dili siya katuo nga ang Ginoo nag-threat or naghulga og naghagit sa iyang mga sala. Dili siya katuo nga ang iyang mga sala mo'y hinungdan nganong silutan siya sa Dios. Dili siya katuo nga ang mga hulga sa Ginoo tinuoron niya sa pagbuhat mga kaigsuunan. Nagtuo siya nga ang Dios murag pasayloon siya bisag dili wala siya naghinulsol, bisan pag wala siya ipakabana, wala siya mudangop sa Ginoo. Gatuo gihapon gyud siya nga murag dili tinuoron sa Ginoo ang iyang mga saad sa paghukom ug pagsilot, nga murag papason ra sa Ginoo ang iyang sala, maluoy kaniya, or musilot ang Ginoo sa uban pero wa siya labot. Higala kung mao kana ang imong gibati, sa tinuod lamang imong gipakabakakon ang Dios. Gi-question nimo ang pagkamatinud-anon sa Dios. Gi-question nimo ang pagka-honest sa Ginoo. Imong gidiscredit ang iyang integridad. Ha? Dili sincero ang Ginoo sa tanan nga iyang gipamulong. Dili sincero ang Ginoo sa iyang mga hulga nga muhukom gayud siya sa mga makasasala ug iyang itambog didto sa impyerno. Unsa may imong gituuhan higala nga magpadayon ikaw sa sala, nga kanunay nimong giinsulto ang kaluoy sa Ginoo, kanunay nimong gi-reject ang iyang anak nga si Hesukristo, and then finally dadon ka sa Ginoo sa langit? Impossible. God is honest, dili gayud siya mamakak. Kung gituuhan gayud nimo ang gipamulong sa Dios mga kaigsuunan, di jud ka intawon magpabilin sa pagkinabuhi nga careless, walay pakabana. Di jud ka magpabilin sa pagkinabuhi nga walay pagampo, walay pagpasalamat sa Dios, walay pagpasakop sa Ginoo. Kung imong nasabdan nga ang Ginoo mutinuod gayod sa iyang mga pulong, pero somehow imong giisip nga ang Dios murag pareho ra nimo, murag pareho ra sa mga tawo nga adunay ipamulong unya dili tinud-on. Higala ang Ginoo mutinuod gayod sa iyang mga hagit, sa iyang mga hulga ug sa iyang mga saad. Busa ayaw nagpaabuta nga late na nimo kining ma-realize higala kay ang Ginoo tinuod gayod sa iyang gipamulong. Psalm chapter 50 verse 22 ang giingon dinhi, pamatian ninyo kini kamong wala magtagad kanako, kay kun dili laglagon ko kamo ug walay makaluwas kaninyo. Ayaw dudaha kana higala.
Ang Ginoo mo tinuod gayod sa iyang mga saad ug sa iyang mga hagit. Kung gaingon ang Ginoo sa mga tawo nga wala mutagad kaniya nga laglagon niya sila, ayaw ka nagdudahi higala kay tinuod gayod kana. Now, ikaw nga nagtinguha sa imong kaluwasan, ayaw dudahi pud ang saad sa Ginoo. Ang giingon sa Ginoo, come unto me, duol kanako. Bisan pag-unsa ka itom sa imong sala, kaya nako kining papution sama sa niebe ug balahibo sa karnero. Mo kini giingon sa Ginoo, libre ang grasya sa kaluwasan, Romans 6:23. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon nga naa kang Kristo. Busa higala duol ang giingon ni Kristo, si bisan kinsa nga moduol kanako dili ko gayud isalikway. Libre ang gasa sa kaluwasan, ayaw ka nagdudahi. Ug sa mga kaigsuunan diha sa Ginoo nga parihong nangalagad sa Ginoo, dunay saad pud ang Dios, ayaw gyud ka nang dudahi. Our labors in the Lord shall not be in vain. Ang atong mga pagpaningkamot sa parasan sa atong buhi nga Dios dili gayud makawang. Kanang pag-Bible study every Friday sa Kanaway or sa Barangay Santiago, kanang pag-adto sa Roosevelt, kanang mga fellowship every Saturday sa hapon, ang pagwali sa pulong sa Ginoo Sunday after Sunday, ang atong pagpangabudlay. Dili gayud kana baliwalaon sa Dios, dili kana masayang. Ang giingon sa Hebrews chapter 6 verse 18, mao kini ang duha ka butang nga dili mausab, ug ang Dios dili mamakak. Busa kita nga nakabaton og kasiguruhan, uban kaniya nadasig pag-ayo sa pagpabilin nga malig-on diha sa paglaom nga gitaniyag kanako. Our labors in the Lord shall not be in vain. Mao nga dako kayo og paglaom kita nga patubuon ug palambuon sa Ginoo ang buluhaton sa iligan ug sa nagkalaing dapit sa tibuok kalibutan, as long as magpabilin kitang matinud-anon sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo nga walay lipod-lipod mga kaigsunan, sa pagbayaw sa pangalan sa atong Ginoo ug sa pagbatbat sa purong ebanghelyo sa mga katawhan. God has promised our labor in the Lord shall not be in vain. Ayaw dudahi ang Ginoo kay mo tinuod gayod siya sa iyang mga saad, tinuod gayod siya higala. Busa sa mga pagampo nato karong kagabiuna, nagsaad usab ang Ginoo nga dili bungol ang iyang dalunggan, nga dili makadungog sa atong pagampo, ug dili mubo ang iyang kamot, nga dili niya kayang kabuuton ang iyang mga katawhan sa iyang kaluoy. Busa musalig kita, muampo kita nga adunay pagsalig ug pagtuo sa atong buhi nga Dios. Let us pray. Salamat o Dios sa saad nimo. Hinaot nga imong tangtangon ang tanang pagduda sa among kasing-kasing. Kung dunay pagduda sa among kasing-kasing, pasaylua kami o Dios. Daghan kayong mga saad nga gilitok nimo sa imong pulong, apan wala namo kini maangkon kay sa tinuod lang kami nagaduda. Ang mga katawhan walay kahadlok kanimo, kay sa tinuod lang murag ilang gidudahan kung tinuuron ba nimo ang imong saad nga muhukom. Hinaot o Dios nga ang balang espiritu maong magagamit ni ini nga mensahe aron maghinulsol ang mga wala pa kang Kristo. Kanimo adunay kaluwasan, kanimo adunay kapasayloan. In Jesus name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.